Sa unang pagbasa, mga igsoon, gihulagway dinhi ang kabuutan sa Ginoo nga nagtan-aw gyud sa mga pag-antos sa tao. Unya mipadala siya ni Moises aron ang nag-antos nga katawhan nga gilupigan, giulipon didto sa Ehipto mahawas sa ilang kaulipnan, unya madala ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo diin adto sila didto lipayon. Luwas sila sa Ginoo. Mao na niingon ang atong tubag sa Salmo, ang Ginoo ang nahinomdom maluwas na mo. Ang tubag nato, ang Ginoo maayo og maluluyon. Kinsay iyang kaluyan, ang mga nag-antos. Lingiyay mong tupad, ina nag-antos ka, na nakay pag-antos. Og na gani pag-antos, congratulations kay kaluyan kas Ginoo. Nakaron, matud pa sa atong ikaduhang pagbasa nga ang mga Israelita sa dihang gidala na sila sa Ginoo o gipakaon o gipainom didto sa disyerto, wa gyapon sila mauyunis Ginoo. Ngano man kay nagbagulbol, nagsupak-supak, nagreklamo sa Ginoo. Pagreklamo gyud nila, matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, gipamatay sila sa Ginoo og nagpasad ang ilang lawas didto sa disyerto. Awa ha? Ang Ginoo maayo og maluluyon, pero magbagulbol na gayta niya, mo reklamo na gayta niya, patay gyud ka. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ing nadili ka reklamador, mangutan-a. Inigreklamo na to, patay dayon ta. Unsa man ang reklamo nga gipasabot diri sa atong ebanghelyo, gi-emphasize gina ni Kristo. Unsa man din ang reklamo natos Ginoo? Gitawag na siya pagsupak sa kabubutos Ginoo. Ug unsa may tawagan na? Sala. Sala. Bisag unsa ta kapinangga sa Ginoo, kada nato buhat og sala, mahimo gitang kaaway sa Ginoo. Ngano man, mapariha ta sa kahoy nga way bunga. Kay ang tao nga makasasala dili na gid na kabunga. Unsa man ang bungas kahoy? Sama nang bungas mangga, bunga sa kaimito, bunga sambag, bunga sa unsa pa na diha? Unsa man ang mga bunga makalipay sa katawhan o makaguol? Basta bunga kay atong hisgutan, makaguol, ay di makalipay. Pero wa gani bunga ang usa ka kahoy makaguol, mo na putlon aron ta malipay, himuan na lang ng lamber. Malipay gyapon ta, pero bunga man gyapon na ang lamber. Basta mapahimuslan. Mao na ang kahoy diri sa atong ebanghelyo, giingnan sa agalon, putla na lang ni kay nag-usik ra ni siyuta, sa katambok siyuta. Pero unsa may gihimo sa hardinero? Ang hardinero mao ni si Kristo. Unsa may giingon sa hardinero? Sir, tagai sa nig chance karong tuiga ako ning kubkuban, akong abunuhan. Kung mubunga gani siya sunod tuig, ato ni siyang padayunon. Pero di gani mubunga, bisag ato pang giatiman, putlon. So ang Ginoo magsigig atiman nato, pero kung di kita mo bunga, magsigig kitag pakasa, putlon ta. Kinsa may angayng putlon ron? Ang Team Marcos o Team Duterte? Or kinsa man rong mga kandidato nga nang-apply kunuhay aron moalagad nato, mo share sa ilang bunga. Kinsay angayng putlo nila,
kinsay angay sad nga papadayonon. Matod pa sa ato ikaduhang pagbasa karon, mauna ang panahon sa katapusan. Ang termino sa mga senador o uban pang mga posisyon hangtod sa konsehal sa lungsod, daghan nila matapos karong Mayo. Nasa ato eleksyon? Midterm? Kana, muna, nang-apply sila balik. Atong analyson, yan na may duha ka team karon nga mogi kusog daghan sila kandidato, ang team Marcos o team Duterte. Kinsa Manila ang naghatag og maayong bunga atong butaran. O kinsa tong wa gyud bunga naghatag lag kahasol sa atong katilingban atong putlon. Ngilingay mong tupad ing nanana kay putlonon ing nakana. Nakinsay imong putlon karon. Naay uban diha dugay na kaayong gasigig lingkod sa atong mga posisyon sa gobyerno. Mura kaning kahoy diri ba nga nag-ingon ang tag-iya nga sige na malang nig usik sa katambok. Ang katambok sa atong nasod gikurakot lang aning mga tawhana. Ang sa may mga sala nga gipahimuslan sa atong mga leader sa nasod, korupsyon. Number 1 gina, korupsyon. Sunod kanang naang mga pagtugot anang drugas. Karon kada adlaw makabati na tag naay gipatay tungod sa drugas. Naagani foreigner diinto namatay, butang to may kasilyas. Burakay man tingal ito. O gipatay na sad, nanasaroy bago, the other day patay na sad, dihay galakaw lang gipatay, dihay gaatang og sakyanan gipatay. Kana bang nimbalik na sad ni bunga ni sa pagkadili mabungahon sa mga leaders nga nagdahas atong katilingban karon. Kay naa maginas leader. Og imo nang pasagdan ang sala sama anang korupsyon, drugas, kaning pagtugot aning mga immorality, pasagdan na nato mga smuggling, mga insurgency, kaning mga terorista, maguba gining atong katilingban ug mausik ang atong katambok sa yuta. Karon billions of pesos ang siging gawas sa atong panudlanan tungod lang aning kagubot nila sa politika, tungod aning away-away, tungod aning wa nila pagkahiusa. Nga naman, kay wa maminaw sa Ginoo. Mo na ingong Ginoo, dili ang kadaot sa kalibutan, dili makadaot ng linog, kanang tsunami, kanang naang Yolanda, kanabang mga kalit, mga natural calamities, dili na, or mga man-made calamities, matumpag ang turi, ana, ang point traged ni Kristo, sige hanyag balik-balik, biyai ang inyong sala. So kinsa may niapil aning corruption, niapil aning drugas, niapil aning terorista, niapil aning immoralities, niapil aning pagkabakakon, nga way transparency and accountability ang atong mga panudlanan sa gobyerno, sige hagtago, na ay mga blanco nga report, na ay mga wa na budget, ginana ba? Wa klaro. Unsa man na? Sala. Nya kun mo apil ta ni ana, putlon tas Ginoo. Nya mahimo sad tang kataw-anan og makauuaw. Human napadala sa ICC nga prisuhan si former President Rodrigo Duterte, tuan na dito sa napriso na, karon pasad sila nag-Senate hearing. Nya ilan ang gidiscuss og unsaon pagpadala ang kana, unsaon pag-apply ang warrant of arrest nga ihatag nato gikan sa foreign court. Karon pag gidiscuss, dili ba murag kataw-anan? Tuan na hino na priso na
gi-apply na karon pa nila gidiscuss og ilang nakit-an diha atong nabati sa Senate hearing nga daghan day kayo mga provision sa atong konstitusyon hasta gani sa statutes nga gikan sa ICC nga wa gyud maklaro og tuman, questionable ang pagtuman, pero sa mga nipatuman atong arrest warrant nga gikan sa ICC ilas ang gidipinsahan gamit sa silag balaod, naagyapon sila'y rason ana. Pero ang pangutana niining duha ka panig kadtong authority nga gipugos pagpadala si President Duterte ngadto gyud pasakay atong eroplano atong pitsa 11 sa Marso, nakahatag ba sila kalipay sa kinabag-an nga mga Pilipinos? Ang ICC nga nag-condemn ni President Duterte nga doon na siya'y guilty siya or accused siya nga guilty sa crime against humanity. Kanang ilang desisyon as foreign court nga gi-impose din his Pilipinas, nakahatag bagkalipay natong mga Filipinos, kinabag-an nga Filipinos. Mura tag katawanan kay samtang ang ICC ug ang nagkiha dito ni President Duterte nga pilar sa na sila kabuok, gani katong nanagdag picture nga kuan daghan ang ni comment nga duna di ay dito ni lingkod nga ang ilang anak namatay 2024 na. Nganong giapil pa man si President Duterte duna say doktor ditong anak nga iyang gireklamuhan, nganong giapil man ang akong papa diha nga doktor sa inyong picture nga wa man intaw na patya sa EJK. Sa to pa doon questionable gyapon ning nagkiha niya ang nagsigig-singgit ko no na social media nga 30,000 ang gipatay sa EJK, pagabot dito sa ICC 43 naman lang. Hain magitinuod ani. Pero ang ato lang yung dakong question, bunga ba ni sa kamatuoran o bunga ni sa pagkaway klaro? Mailhan na nato kaning atong eleksyon dunay supporting doctrine ana sa atong simbahan o gidawat pud na sa legal kanang linatin man tingali na sakto ba ko, vox populi vox dei. Ang meaning ana, the voice of the people is the voice of God. Mao na kinsay mo daog sa eleksyon nga gibutaran sa kadaghanan mausad na'y gipaboran sa Ginoo. Basta walay tikas ha, basta walay tikas. Ana, vox populi, vox dei. Na ay foreigner nga vlogger, American ba to siya? Akong nakitaan sa Facebook na kuan sa ko ba, mura sa kong na-struck niya kay iya man gi-evaluate ang nahitabo nato dinhi. 7 points ang iyang gi-share. Ang ako lang yung natandugan dito, naingon siya, katuhuan ba ni ang giingon sa ICC nga si Duterte nakakommit og crimes against humanity? Nga sa akong pagpaniid karon, ang tanang Filipinos nga naa sa Pilipinas ug naa sa abroad, millions of them, even in social media, nagsige mag-ingon nga bring back our Tatay Digong to the Philippines. Whereas ang ICC gaingon, kuhaan na des Pilipinas kay nakakomit nag crime against humanity. Mamiligro mo ana, kay kriminal na, abusive na sa humanity. Mo na gisulti sa ICC nga korte. Mo nang kuhaan na diha kay madaot mo ana. Unya ang kinabag-an nga Filipinos, makita na nato karon nanggawa sa karsada, nagbaha diha sa social media, ang sigig hangyo, bring back our Tatay Digong. Nakaingon siya, tinuod pa ka ning baruganan sa ICC. Foreigner ni siya, foreigner nga vlogger. Ilingi ay mong tupad. Ingna, kinsa man gyud tinuod nga nakakommit og crime against humanity. Ang tinuod yung makakommit og crimes against humanity, mailhan man na kay inighimo nila anang maong
krimen or maong buhat, masakitan ang kinabag-an. Sama ng drugas, masakitan ang kinabag-an kanang pag-rape, masakitan ang kinabag-an kanang pagpatay, murder, masakitan ang kinabag-an. Di ba? Kanang smuggling, kanang pagpamakak, masakitan, korupsyon, masakitan ang kinabag-an. Jutay ra ang malipay. Pero kung jutay ra'y masakitan, aun sana lipay, niyang kinabag-an, gisakitan, kanang maong buhat, questionable. So ang pagpadakop ni President Duterte, crimes against humanity, o gikuha siya padungad to sa ICC, that is questionable. Kaya nga naman, kinabag-an na itong mga Filipinos. Dili na lang ta magpakabuta-bungol, kinabag-an sa mga Filipinos, bisan pagani ang dili mga pro-Duterte nasakitan. Nga naman, ang ilang gitanaw, gi-apply ang atong sa tinaw nga pag-apply ang atong Philippine Constitution. Murabag giyatakan, sad gipananghid o gigamit ang atong active, operative courts, judicial courts in the Philippines. Insulto kaayo sa atong soberenya, mao nay reaction karos kadaghanan. Di na lang ta maghisgot og Duterte. Ang ato, kumusta ang atong konstitusyon, naa pa ba siya'y power to protect our sovereignty, or yatakan lang sa warrant of arrest gikan sa ICC. Kanalay atong tugkaron tingali, pulos naman ta mga kamaong mo evaluate, mamalandong ta og moampo tas Ginoo, unsa kay sala nga nahitabo nining maong sitwasyon. Kung naay sala, atong hunongon. Kung way sala, atong padayonon. Sa atong unang pagbasa, apil na sa dinhi sa atong ebanghelyo, mga igsuon, pakita gyud ang tinuod nga hustisya sa Ginoo. Atong timan-an nga ang Ginoo nag-ingon, my way is not your way. Ang iyang pamaagi lahi gyud sa ato. Muna ang iyasang paggamit sa hustisya dili sad po parihas ato. Example sa unang pagbasa, niingon dinhi, ang taong buangon, dautan, unya magbuhat og maayo, kalimtan sa Ginoo ang iyang mga nahimong dautan, og malangit siya. Nya ang tao sang buutan, matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, unya mubuhat og bisag usalang kabuk dautan, unsa man sa himuos Ginoo, iya sang kalimtan ang iyang mga mataro nga buhat ug maimpirno siya tungod sa iyang buhat nga dautan. Unsa man na, hustisya na or inhustisya? Wa mo kibaw. Para nato inhustisya gina. Sunan ka, ako pare nagbinuotan og maayo, nya pagdayon akong kamatay, nakapangasaba lang ko sa sakristan, maimpirno na ko. Niya ang sakristan noon nga bakakon kay tanan, nakapangayo lagsuri pagpangasaba na ko, malangit na noon, kadak kong dimalas ana, no? Pero mao man gina ang pamaagis Ginoo. Unsa may hinungdan tungod kay ang sala iya nasiyawa. Kung ato ganing padayonon ang pagpuyo diha sa sala, ang yawa mo'y atong gisunod. Kung mamatay ta nga nagbuhat anang maong sala, pasabot na matay ta nga kuyog sa yawa, ang masag ibutang tas langit. Ang Ginoo di man na mamugos, di man ta niya isnatch gikan sa higot sa yawa. Kaya ka naman kong yawa mga igsoon, basta mao na gani na'y makakupot na to, mura na siya kuko sa agila, maglisod na diyod kag kabuhi, mura sa na siya taga, anong taga ba? Maglisod na diyod ka o kabuhi.
Mura sa na siya litag nga inig kahigot na si imong tiil, makuha na ka inig labtik o nahigot na ka si imong liog, din agyod ka kabuhi. Mao na peligro kayo ang sala kung atong i-entertain. O unsa may mga level sa sala, dinhi sa atong ebanghelyo, gisulti ni Kristo, makasata sa huna-huna, sa pulong, o sa buhat. Muna ingon siya, ginaingon, nasayod ka mo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. O buhat na, imong gipatay. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao. Masuko, di apan na sa imong hunahuna. Dadon ngadto sa maghuhukom. O pariharag silot, taralon sa hukmanan. Ang maghingalag kwanggol. O sa manang hingalan, words. Maghingalan og kwanggol sa iyang isig katao, taralon gyapon ngadto sa labawong hukmanan. Bisan gani kuno ang moingon buang ang iyang isig katao, malagmit nga mamiligro sa kalayo sa impyerno. So ang level sa pagpakasala, huna-huna, pulong ug buhat. Kung maghinulsol sa ta, kung magbuhat sa tag maayo, magbuhat sa ta og maayo, magsulti og maayo, maghuna-huna og maayo. Muna dili pwede nga karon panahon sa eleksyon, ang ato mga kandidato, mga buutan man kay na sila. Ang buutan yung kayo, sige, panghatag, lamano, mo na ilang buhat. Mga pulong ana nila, purting ninduta tamis kaistanan, siging pasalig, mura jud kunuhay sila na nahigugmag yung kay nato. Pero wa man ta katugkad sa ilang huna-huna nga kuara na panglingla ra ba, pangilad ra. So ato ginang subayon ang tinuod nga matarong ug ang tinuod nga dautan, ang iyang pulong ug ang buhat ug ang hunahuna mag-uban gina. Nya unsaon nato pagkaila sa usa ka kandidato nato ron, senador hangtod sa konsehal, nga maayo gina siya, nga ang ilang gibuhat karon maayo man, sige pangumpanya, ang ila sa mga pulong maayo man. Unsaon nato pagkahibaw sa ilang gihuna-huna? Atong subayon ang ilang track records. Wa ba na sila yung mga gipangsaad sa una, labi na gini mga karaan nga mga politicians? Wa ba na sila gipangsaad, gipangsulti sa una, nga wa nila buhata? Matud pa ni Kristo, ang tao mailhan gyud sa iyang binuhatan. Muna itong subayon, aron mahibaw-an nato ang ilang hunahuna. Kapila naman na sila ni Saad, natuman ba? Kung natuman, pasabot, kining iyang gisulti karon, tinuod ni. Kay iya naman ang napamatud-an sa iyang niaging termino o unsa nga posisyon niya sa katilingban, napamatud-an naman. Bisag kini mga bago-bagong naong dinhi karon, na naman na sila yung mga agi sa ilang mga naasaynan na mga katungdanan sa katilingban. Atong tan-awon kung nagtukma ba ang ilang pulong, ilang buhat, ug ang ilang gisigihag buhat. Muna, atong pamalandungan, kining duha ka teams man Team Marcos ug Team Duterte. Atong tan-awon kinsa nila ang mas kanang dunag yun ba'y track record nga nagpakita nga ang ilang pulong o ang ilang mga buhat nagkatugma gyud samtang naglingkod sila sa ilang katungdanan sa katilingban. Kay kani manggong kwarta mga igsoon, mao gini ang dako kaayong apan. Kaniro mga politicians nga may kay mutabi, bisan gani kaming mga pari, kusog man kay may mutabi gyud nga ako nagpare gyud ko, wa ko nagminyo, kay moalagad gyud ko sa katawhan. Pero inigsod nas kolektang porting daghana, mga donations porting daghana, usahay kaming mga pare makaana gyud mi, ako may naghago ani, isod ko ni bulsa ana ba. Mausad na ang mga politicians, may kay na sila mo pasalig.
nindot kayo, pero makalingkod na gani og gahom, makapanag-iya na gani og gahom nga naa diha gatubod ang kwarta, naa diha gisalig ang buhis sa mga Filipinos or sa katawhan, murag yung matintal magtanaw ng gabundo nga kwarta, wa siya maghuna-huna nga kini di ang kwartang daghan kaayo, minilyon, binilyon, trilyon usahay, dili na iya kung dili sa 120 more or less 120 millions ka mga Filipinos ang mogamit ana, ang nagkinahanglan ana. Pero ang mga taong mga politicians nga buangon, isud na nila sa bulsa, hatag-hataga na lang taginagmay, mao na ato ng bantayan. Kinisang pagpanikas sama aning ato karong eleksyon, common man jud kay na naadiha ang tikas, vote buying, tikas kanang pag-change sa result, dagdag bawas ang common kay diha or usbon ang election result. Murag gyapon nagnaas hunahuna. Mao na ang mind, labi na karon automated machine ang atong gigamit, automated counting machine. Wa ta kay bawo giunsa na dito pag-process sa ilawom. Hinaut unta maka-establish gyud og maayong check and balance in public nga makonvince ta ba kay ato na lang ginang dawaton, labi na tang mga Filipinos, daghan gid nato ang mga dishonests. Ato lang ginang dawaton ba, kinahanglan kitang mo presume nga naagyoy mo attempt pagbinuang anang return or election returns or mga votes sa mga tao. Mo na himuan unta natog lig-on convincing nga transparent nga counting system. Mao na karon nagduwa gid nirong mga suggestions ug usa ra gyud makapahimo ani nga mahimo gyung dayag Diyos non gyud ang magkupot sa panudlanan, Diyos non ang magkupot sa atong kanang gitawag natog tig-ihap kanang kumilik, Commission on Elections. Dili gani sila mahadlokon sa Ginoo, mahadlok ra na sila sa pipila ka mga politiko nga maoy mo hari kunuhay ngadto nila og mauna na mabuhat na ang mga dautan. Timan-an nato nga kitang tanan gi-check sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri kung ang imong hunahuna nasudlan nagdautan, namiligro gyud ka sa kalayo sa impyerno. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Unsa may timan-an sa Ginoo nga atong kalapasan, kanang kalapasan sa hunahuna, pulong ug buhat. Ang Ginoo dili mo timaan anang atong kalapasan, basta magbuhat lang kitag maayo. Bahala nagduna na tay past nga mga bati. Basta karon mo ingon ka magbuhat na kog maayo, di na niya timan-an. Apan kun mo insista kanang gitawag mag stiff-necked or hard-headedness, magpagahi tas ulo, dili sa gyud ang Ginoo magpanagana og sa likway nato. Di ba? Murag Hebrew chapter 3 man siguro na nga niingon gihisgutan diha nga niingon ang Ginoo, gahi silang mga ulo, nagpabilin silang magahi silang mga ulo, ug akong ipanaad dili gid sila makasulod sa akong pahulayanan. Nya dunay dayo gisumpay, pero kinutlo mo sana sa Old Testament, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. If today you hear the voice of the Lord, harden not your hearts. So yan po nato, nga ato untang mga politicians o ang ato mga nagkupot sa pangagamhanan sa nasod o sa simbahan, mapaminawon o mapaubsanon nga mutuman
sa sugo os Ginoo. Lingi ako no na imong tupad. Ing na di kagahig ulo. Na di kagahig ulo. Ana. Kini bitaw din ning sige tagbaligyag slot. Daghan magyud kay ning atong mga followers, og tanaw lang nato ba subscribers nato 230 na gud ni kapin 1,000. Pastilan ako makaana jud ko kani sila sobras katungaan ni naminaw man gid sa ako mga misa. Kibaw man gid silang naay baligyang slot. Pila ra gid ng 100 pesos. Mamalit lang gid tani, hurot man gid tani. Pero mo lagi kung karon makadungog kamo sa tingog ni Padre Siano, unsa may tubag patig-aha yung kasing-kasing. Sige lang, di man sana sa inyo man ang opsyon, di man takasa kung naay options, pero kanindot unta nga maghimo gitag mga maayong buhat ang pagtabang. So, di ko ron ka-update ninyo sa tong slots, pero sige lang yun tagpalit. O basin ugma ato na nang ma-update. Manindog ta. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot nga panglutos ang mga magtotoo. Gisugdag patay ni Saulo ang si Esteban, niya panglutos, pangpriso babae ug lalaki. Niyag musupak-supak yun, patyon. Unsaon kaha ni pagsinggit o kalipay kung lutoson ta? Kamo diha, ganahan mo mukatawa o na ay gustong mupatay ni mo, na ay magsigig lutos. Hadlok bang gani, tagka na ganing hisgot-hisgutan lang nga. Mura ba ito galagot ni mo, mura ba ito kapatyono ni mo, mura manggay kulbaan. Unsa nakahakon naa na gyud ang mga nagdag, mga espada, mga pusil kay patio na ka. Muna nagkatibulaag ang mga magtotoo didto sa Jerusalem. Apan kun atong tan-awon, mura hinuon sila mga mga kayo ba nga naigo sa tubig ni alibwag ni siga na sa dito sa laing lugar sama ni Felipe. Ngadto siya sa laing lugar. Nagsangyaw na sa siya dito nga maisugon o puno sa pagtuo na apagyigahom. Daghan kay mga tao nga nituo niya. Pasabot di ay kini di ay kalipay nga gipasabot dinhi nga isinggit sa mga tao mga igsuon, dili di ni siya kalipay parehaning atong kalipay nga masinati nga magdiskota, magparty, mangaon, magdit-date sa uyab, dakog sweldo, makapasar sa board exam, ma-promote sa trabaho. Kanang mga kalipaya, gitawag na silag mga salingkapaw, superficial nga kalipay. Ang tinuod gid ang kalipay, kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan. Sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo o mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon nya ato gyung padayonon ang paghisgot og pagsabuag sa kamatuoran porting lipayan nato ana kanang gagikan gid diri sa ilawom ba usahay nang asamad imong naong nangaguba imong naong tungod sa bunog sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao pero nipadayon siya. Mausad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri ang mutuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning paginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Jesus nga dili na gyud mamatay, duhay meaning ani. Dinhis kalibutan dili mohunong ang imong kalipay o ang imong kalinaw nya og mamatay na ta kanang mubuwag ng atong kalag sa atong lawas dili sa ta maimpierno adto gitas langit ang kalipay na gyud nga way katapusan. Nya unsa may sikreto motuo ta
ni Kristo. O kinsa man tong mutuo ni Kristo, magsangyaw, magpuyo siyang kinabuhi. Gilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo. Na kuno. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo. Kanang di gyud makigbuwag sa bana bisag yawan o na kaing bana, sige ra gyud. Congratulations ninyo ana. Mga bana sad di gyud mo yaw-yaw sa asawa bisan pag yaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi kana maunay nito o Ginoo. Ngato sang mga politicians karon kinsakha nila ang dili mga palaaway kanang kusog kaing moantos na bisag dauton, bisag daog-daogon, bisag sawayon padayon nga mubuhat og maayo. Kinsakha ron nila Team Marcos o Team Duterte. Hinaot unta nga makapili na ta. Atong pilion kanang kusog moantos, kana bang mohatag og kalipay, dili kasamok, dili kabugat, dili kalagot ang ihatag ngan hinato. O kinsa man mga tawhana kanang magsigig yod og alagad sa katawhan. Way pili, dautan og buutan, ilang alagaran, dato og pobre, labi na gyud ang pobre, ilang alagaran. Una mamili ta, ni abana sa Team Duterte o ni abana sa Team Marcos. Ug asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal kanay atong butaran. Nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit. Nya kun ato nang mabuhat, makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan Dios non maalagaron ang kinaiya pulos maalagaron. Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog sa gahom ug sa bahandi na alaot jud kay taani. Muna iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes, no? Pitsa 12. Pagampo sa katawhan.